masabat na sakit ngay kikita. Di na talikodan punasem day tatuaduan agpalawag agman. Di kinapudno na tunggal kasangay mo siyak day di makaidna. Amo kay di gustuem adda agsibay mo nga aglalailuken ka. Adut nagkurangat tauray laing nusurat di kan masubalitan. Ngem di na kayat nga sawen nga awan kan dito'y naken kurang aglat panawen. Nung isod pagkunaan adi ka na'y ayaten daytoy met tilag-lagi sinublianan. Ya kuman ang pagpagitan kaya kaya't ngayon ka masaktan. Di kan masubalitan. Ngem di nga kayat nga sawen nga awan kan dito'y naken kurang aglat panawen. Nung isod pagkunaan adi ka na'y ayaten daytoy met tilag-lagi pem di ka kuman sinublianan. Ya kuman ang pagpagitan tadyak kaya't ngayon ka masaktan. Ya kuman ang pagpagitan kaya't ngayon ka masaktan. Bagak metken kaidi anu gandat muntut agsubli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Tawen met ati naglabas
tinuruan ko tinagwayas sa bayan, nalipatan ka. Namin ano ang nagparparik na pagkumabiyag ko ang subli ka, hindi naklata kinit kita. Hinto nagsara ka, kung silaban ka, ipasulik tutoy mata, ako mitakin ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tantot panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. Pinto nagsara ka, kung silaban ka, ipasulik tutoy mata, ako mitakin ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tanto panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. Amok nga agbabawi ka, na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim agarap sa maitura, balay gigit masaraka, kalpasan niya siya ket panawan. Hinto nagsara ka, kung silaban ka, ipasulik tutoy mata, ako mitakin ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tanto panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. Ngem kinagpaisuanan na, maililiwag latakin ka, bareng no kapailak to, nga aramiden ka. Ito nagsara ka, kung silaban ka, ipasulik tutoy mata, ako mitakin ka. Sakto pa'y pangato, en ipababa, kas tanto't panang iparik na, ang nagbiyagang naawan ka. The rivers of Babylon, where we sat down, yeah.
It's Ivy. Sa ko man kini Eto Brian, naman. Tukayo Rabanso. Kinigabsat kwak-kwak dito na yung Hongkong. Kumusta kayo? O amin ang taga-Kalinga, Abalayan. Kumusta kayo amin? Woo! Sala kandot ka sa tunoy ka mag-Abalayan. Ay, wena. Ayan. Awat nun tinukmaan, on ka ay ayaman. Indarok tanama, sisiwit unnaata. Nukat no aguman nyo, to kayan na imayo. Iso nga aman nyo, sotoon sisiwit ko. Okay. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa, borboron ko. Sumura, no ugaman nyo. Dasaku, pinapaamo. Right! Ayan. Anak kahit ng asawin. Sala. Woo! Sisiwit ko, no lumawa, borboron ko. Sumura, o kugaman nyo, nasaku, Ayan. Sayaw. pinapaamo. Okay, Ilocano! Ayan. Sige. May ko binisita, ikaw di sukpot na. Wow. Nagitlog si Tumawa, maam-amamaan siya. Ilocano hangme. Tinopiyon, yumaam mo, mapakada kayo. Ala, mga kaibigan, sayaw. Nun, uman nyo, sotoon sisiwit ko. Okay, everybody sing! Ayan na. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa, borboron ko. Somora, Ala, Brian, ikaw. kaman nyo. Sige, ikaw. Tasako, pinapaamo. Sisiwit, di mapaamo. Ito kayo kaya. Oy. Isang kumaginila na Ramos. Ayan, sisiwit. Sayaw. Ayan. Malapit ng 300. Apat na lang. Hoy. Tapos na. Ayan. Oh, Norlita. Ito naman. Norlita Ganon. Wow, ang ganda ng t-shirt. Para ken kabus James Longboy, Tungawaksan. Tininang Joy Helasio. Patlungan ko na. Norlita. Ayun na. Denggem mandungu ading kuday di sunata inaramid ko para kenta. Nagpupuni-punan dagitibal balikasa makapatay sinuman abutya. Sa kanam nga taumayak ka mangharana di tatawa iwag tamdag ka kuma. Tau may ku ibisitan anek Henrik nagsapay kuma. Sapay kuma. Sapay kuma. Nusyak tuti ayatem di kanto pagsangiten ilalgaw tungaing kalinglingayen. Witet ko ti amin tu ken amin tu akayat mo ipay ko mabarag sa kalahin.
Uray sinuti at depa, uray sinuti kumontra, ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayag samsam itek ko lakit di magunod ka. Brasi Norbert! Brad Cano! O ayat nagdileg kan, tuy pusok kinayawan, ni ading abalasan, sapay kumatain na sumbatan. Brad Nordita ko na ni Kasi Norbert. Kasi nanipag Rosbelia Macho. Kastameta ni Mr. and Mrs. Francis and Linda Longboy, ni Mr. and Mrs. Larry and Best Gemma Longboy. Inagjoy halasyo. O ayat nagbileg ka, tuy pusok kinayawan, ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbatan. Right! Tengkem mandungu ading kuday tuy sunata, inaramit ko para ken ka. Nagpupuni-punan dagitibal balikasa, makapatay sinumanabot siya. Sa ganam nga ta umayak ka mga harana, di katawa yuwag tamdag ka kuma. Kau may kuilisitan, anek Enric nagsapay kuma. Kami watching James Lewis. Nusyak tuti ayat MD kan tu pagsangiten, inal daw tungaing kalinglingayan. Itet ko ti amin tu ken amin tu akayat mo ipay ko maparag sa kalain. Uray sinuti at depa, uray sinuti kumontra, ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayak samsam itek no lakit di magunod ka. O ayat nagpileg ka, tuy pusok kinayawan, ni ading abalasan, sapay kumatain nagsumbatan. O ayat nagpileg ka, tuy pusok kinayawan, ni ading abalasan, sapay kumatain nagsumbatan. O ayat nagdileg kan, tuy pusok kinayawan, ni ading abalasan, sapay kumatain nagsumbatan. Hello, Senaya Armirol. Kami watching. Senay na Armirol ko na kuma. Kastameta ni Mr. and Mrs. Norbert and Rosbelia Macho. Kasing! Brad! Oh. Hello, Tita Lydia Damo. Oh, amo mo Norlita. Ayat bao ka no. Tatokan tinukpol ko ta baom la. Sinak ko na. Okay, sabali pa. Are you happy? Happy! O, naguni. Ay ating di ka agpalpalalo, ta umay kuwibis lintoy ayat ko, ta ngaming sikat arapa ako, kaingin niliw ken kaking kinarayo. Ay ating di ka agkasakasta, ta napudno ti gandat ko ken ka, tano ko nam nga ululbuden ka, uray ilulugnag tapnon mamati ka. Ay ading sa uba-uba-u, si kalaeng Tinakinararen, nagargari ang kadagita na isem, libnos pintas mo, kentalaen. Sabay tadi nagbayen, ket ipay po na sampit awen, ket inkariken ka, yagmay may saka, ito'y puso. Ipatay ulakit di, iba sa balim day ta ayat, ta deto'y marikrik na, ikapit na't panagayan. Uayat ko benggen na, uayat ko patyen na, uayat ko aglunen na, uayat ko saranayen na.
to ko na ni Elena Ramos. Wow. Sunod ay I love you, umbot. Sana all. Okay. Ay ading di ka agkasta-kasta, tanapod no tigandat tuken ka, tangamin na pa ako, kainimiliuken ka kinkinarayo. Ay ading di ka agkasta-kasta, tanapod no tigandat tuken ka, tanukunam nga ululbuden ka, uray inulutnak tapnon mamatik ka. Wen ading day titilag lagipem, si kala inagirar-arem, nagargari at kadagitanay isem, libnos pintas mo kentalae. Sabay tadi nagbayen, yu'y paibot na samit awen, ket kariken ka, agmay may saka ito'y puso. Ipatayin ko lagit di pa sa balim day taaya, kadu'y mariklik na, ikapik na inapanagama. Uayat ko dengen na, uayat ko patyen na, uayat ko aklunen na, uayat ko saranayen na. Uayat ko dengen na, uayat ko patyen na, uayat ko aklunen na, uayat ko saranayen na, Uayat ko dengen na. Okay. Yes! Thank you so much. Okay, tatawag na kung daway. Sa dinuman, di ayan mo biyag ko. Apo, kumulding isi ka. Kaya't ko kuman, ken ka ngay puno. Sika ka na yun, di arapaap ko. Ket di kanto mapukaw, dito'y lagip ko. Sa dinuman, di ayan mo biyag ko. Kaya't ko kumaken ka ngay puno. Sika ka na yun, arapaap ko. Rayaw ni Ilocano. Mapukaw, dito'y lagip ko. Agulabas, manting, adu-adawen. Ikariken ka, asika, sikalae. Di ka masursuro, di ako alipatin. Uray pa'y at daak to ijay Okay, kasalukuyan kayo palang apo agdingding nga gitiya programa na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Diyan sa makauli.
Dahil tagayam, di kung kunang makakulting nga talaga tumudok pa iti puso. Sa dinuman, ayan mo biyag ko. Kaya't kukumaken ka ngay pugno. Sika ka na yun, arapa ako. Mapukaw dito'y lagip ko. Aglabas manti adu adawin. Ikariken kan asikan sigalain. Di ka masursuro biyag ko alipatin. Uray pa'y at daang ijay tanin. Uray pa'y adda ang ijay tanin. Rayaho ni Ilocano. Yan, detang Rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we will, when we remember Zion. By the rivers of Babylon, where we sat
Brian, Tukayo Rabanso. Kinikamsat Kwang-Kwang dito na Hong Kong. Kumusta kayo? O amin ang taga-Kalinga, Abalayan. Kumusta kayo, amin? Woo! At salakandot ka sa tunoy ka Abalayan. Ay, wala. Ayan. Awat ton tinukmaan on ka ay ayaman. Intarok tanama at sisiwit on na ata. No kano o kumanyo to kayan na imayo. Iso nga aman nyo sotoon sisiwit ko. Okay. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa borboron ko. Sumura no ugaman nyo dasaku pinapaamo. Right! Ayan. Anak kahit ng asawin. Sala. Woo! Sisiwit ko no lumawa borboron ko. Sumura o kugaman nyo nasaku. Ayan. Sayaw. Pinapaamo. Okay, Ilocano. Ayan. Sige. May ko binisita, ikaw di sukbot na. Wow. Nangitlog si Tumawa, maam-amamaan siya. Ilocano hamay. Inopiyon, yumaam mo, mapakada kayo. Ala, mga kaibigan, sayaw. Nun, uman nyo, sotoon sisiwit ko. Okay, everybody sing! Na. Sisiwit ko, sisiwit ko. No lumawa, borboron ko. Sobora, Ala, Brian, ikaw. kaman nyo. Sige, ikaw. Kasako di na paamo. Sisiwit di mapaamo. Ito kayo kaya. Isang kumaginila na Ramos. Ayan, sisiwit. Sayaw. Woo! Ayan. Malapit ng 300. Apat na lang. Hoy. Tapos na. Ayan. Oh, Norlita. Ito naman. Norlita Ganon. Wow, ang ganda ng t-shirt. Para ken kabus James Longboy, Tungawaksan. Tininang Joy Helasio. Patlong ko na. Norlita. Ayun na. Dengue mandungu ading kuday di sunata inaramid ko para kenta. Nagpupuni-punan dagiti balik sa makapatay sinumana butya. Sa kanam nga ta umayak ka mangharana di tataway huwag tamdag ka kumang. Tau may kung ibisitan anek-ek enrik nagsapay kumang. Sapay kuma. Sapay kuma. Nusyak tuti ayatem di kanto pagsangiten inaldaw tungaing kalinglingayen. Witet ko ti amin to ken amin to akayat mo ipay ko mabarag sa kalanen.
Uray sinuti agdepa, uray sinuti kumuntra, ilaban ko't ayat ko kenta. Uray pagkatayag samsam itek no lakit di magunod ka. Brad Norbert! Brad Cano! O ayat naghilig ka, tuy pusok kinayawan. Ni ading abalasan, sabay kumatain na sumbatan. Brad Norbita ko na ni Kasin Norbert. Kasi nanipag Rosbelia Macho. Kastameta ni Mr. and Mrs. Francis and Linda Longboy. Ni Mr. and Mrs. Larry and Best Gemma Longboy. Inagjoy Halasyo. O ayat nagpilig ka, tuy pusok kinayawan. Di ating abalasan, sabay kumatain nagsumbatan. Right! Tengkem mandungu ading kuday tuy sunata, inaramid tuwa para ken ka. Nagpupuni-punan, dagitibal balikasa, makapatay sinumanabot siya. Isa ka nam nga ta umayak ka mangharana, di katawa yuwag tamdag ka kuma. Kau may kuibisitan, anek Enric nagsabay kuma. Kami watching James Lewis. Nusyak tuti ayat MD kanto pagsangiten, inal daw tungaing kalinglingayan. Itet ko ti amin tuken amin to akayat mo ipay ko maparat sa kalahin. Uray sinuti at tepa, uray sinuti kumuntra, ilaban ko tayat ko ken ka. Uray pagkatayak samsam itek no lakit di magunod ka. O ayat nagpilig ka, tuy pusok kinayawan. Ni ading abalasan, sabay kumatain nagsumbatan. O ayat nagpilig ka, tuy pusok kinayawan. Ni ading abalasan, sabay kumatain nagsumbatan. O ayat nagpilig ka, tuy pusok kinayawan. Ni ading abalasan, sabay kumatain nagsumbatan. Hello, Senay Armirol. Kami watching. Senay na Armirol ko lang kuma. Kastamete ni Mr. and Mrs. Norbert and Rosbelia Macho. Kasing! Brad! Oh. Hello, Tita Lydia Damo. Oh, amo mo relita. Ayat bau-bau ka no. Totokan tinukpol ko ta baum la. Sinjak ko na. Okay, sabali pa. Are you happy? Happy! Oh, naguni. Ay ating di ka agpalpalalo, ta umay kuwibis lintoy ayat ko. Ta ngaming sikat arapa ako, kaingin niliw ken kaking kinarayo. Ay ating di ka agkasta-kasta, ta napudno ti gandat ko ken ka. Tano ko nam nga ululbuden ka, uray ilulugnag tapnon mamati ka. Ay ating sa uba-uba-u, si Kala eng Tinakinar-aren, nagargari ang kadagita na isem, libnos pintas mo, kentalaen. Sabay tadi nagbayen, ket ipay po na samit awen, ket inkariken ka, gagmay-may saka dito'y puso. Ipatay bulag eti, inba sa balim day taaya, ta deto'y marikrik na, ikabit na't panagayan. Uayat ko denggen na, uayat ko patyen na, uayat ko aglunen na, uayat ko saranayen na.
love you too, Kunan Elena Ramos. Wow. Sunod ay I love you, Umbet. Sana all. Okay. Ay ating di ka agkasta-kasta, tanapudno tigandat tuken ka, tangamin rapa ako, kain iniliuken kakin kinarayo. Ay ating di ka agkasta-kasta, tanapudno tigandat tuken ka, tanukunam nga ululbuden ka, uray inulutnak tapnon mamatik ka. Weng ating day titilag lagipem, sikala itinagirar arem, nagargari at kadagitanay isem, libnos pintas mo kentalae. Sabay ka di nagbayen, yu'y paibot na samit awen, ket kariken ka, agmay-may saka ito'y puso. Ipatayin ko lagit di pa sa balim day taaya, kadu'y mariklik na, ikapik na inapanagama. Uayat ko dengen na, uayat ko patyen na, uayat ko aklunen na, uayat ko saranayen na. Uayat ko dengen na, uayat ko patyen na, uayat ko aklunen na, uayat ko saranayen na, Uwayat ko dengen na. Okay. Yes! Thank you so much. Okay, tatawag na kung daway. Rivers of Babylon, where we sat down. Yeah, we will. When we remember Zion. By the rivers of Babylon, where we sat
ayan mo biyag ko. Apo, kumulting isi ka. Kaya't kukuman ken ka ngay puno. Sika ka na yun di arapaap ko. Ken di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Sa dinuman di ayan mo biyag ko. Kaya't kukuman ken ka ngay puno. Sika ka na yun di arapaap ko. Rayaw ni Ilocano. Mapukaw dito'y lagip ko. Aglabas manting adu-adawen. Ikariken ka asika sikalae. Di ka masursuro di ako alipatin. Uray pa'y at daak to ijay tanin. Okay, kasalukuyan kayo palang apo agdingding nga gitiya programa na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Diyan sa makauli. Dahil tagayam, di kung kunang makakulting nga talaga tumudok pa iti puso. Sa dinuman di ayan mo biyag ko. Kaya't kukuman ken ka ngay puno. Sika ka na yun di arapaap ko. Ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Aglabas manti adu-adawen. Ikariken kan asika sikalae. Di ka masursuro biyag ko alipatin. Uray pa'y at daak tun ijay tanin. Uray pa'y at daak tun ijay tanin.
Ray Aho, Nicky Lucano. Yan, dito ang